sa tumang kaigsuunan, paunsa kung mabiyahe mi og Davao. Ado na pa ba ibiyahe? Ah, Davao to Cotabato and vice versa. Muna ilahang nga mga pangutana mga katinig kay ang Davao City nagpagawas naman og guidelines sa ilahang ginapatuman nga paghugot nga pagbantay sa mga borders sa niini, no? Gani. Ah, kung di ka taga Davao mga katinig, buadto ka dito, dili essential ang imuhang tuyo, kinahanglan ka mukuha og kining RT-PCR og ipresenta nimo nga negatibo ka sa COVID, no? So mao na yung mga usa sa bugat nga ginapangayo sigun dito sa resolusyon sa Uniform Border Control nga gipagawas no sa Regional IATF sa Davao Region. Mao na ato ang susihon karon na mga katinig unsa bagyod no kay diri sa probinsya sa Cotabato, klaro ang gipagawas nga kamanduan nga hugot gapon ang pagbantay sa mga border apan dili na susama kaniadto nga daghang kayong ginapangitang mga dokumento o mga requirements. Karon ang mas gihugdan diri sa probinsya ang matag barangay kung diin diri na nagkahitabo no ang mga local transmission sa matag barangay. Pero good news sa 24 hours nga nilabay, wa kitay bagong kaso, wa poy bagong na-report nga naayo diri sa probinsya. Human natala ang sunod-sunod nga taas nga kaso hilabi na sa hinatabong COVID surge diha sa may parte sa may President Rojas mga katinig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Diretso kita karon sa itong pagiginabi sa Regional Director sa Department of Interior and Local Government DILG 11 na si Director Alex Roldan. Atong klaruhon kining mga ginapatuman karon nga Uniform Border Control no nga gipagawa sa niini sa Regional Interagency Task Force 11. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Loy, maayong buntag. Maayong buntag, sir. Buta mo klaruhon kining ipatuman o ginapatuman karon nga bagong sistema no nga paghugot sa mga borders sa diha sa Davao Region. Kung kami musulod diha sa Davao, sir, especially kay Silingan Ramanta sa Davao del Sur, unsay mga kinahanglan dito sa resolution? Klaro, kung essential, walay problema. Pero sa mga non-essential travelers, unsay kinahanglan nga dalon? Unsay kinahanglan ipresenta para makasulod sa Davao area? Salamat po. May tantong mga walay hindi ka kinang lang biyahe ka. Tapos dahil ano ba ng mga importante nga ka o manapit na o manatulit eh mapadayan man sila nga makasulot sa normal. Ang ating lang problem para mag-log kinimanan is the same problems. Kamisan mahalin din hindi sila mag-research and trace kung doon na may magtabo. Ang essential ng travel, hindi ko masiguro ang ito sa kapatakan, essential ng travel siya, pero essential, at ito ang doktor, mukuha ka ng passport, mag-apply ka ng tawag kong tulis application sa trabaho nga mong i-applyan, okay naman na siya, wala din na siya problema. Ang ito po mga mag-anon, kaya dito sa Pitas, ubang borders lahi ang i-require, sa Pitas borders lahi po na i-require. Okay. So tumagayin na ako na para mahinang predictable ang Davao Region, mahinang siyang predictable na kung unsa man ang ikinanglan yung iksulod, mas may siguro nga parehaso na ito. Kaya ako nung kung namin na ito mo nga isulod siya gikan din sa basura sa Davao, siya ipangutanan siya kung sa requirement, hindi siya okay naman, signal naman, ipangutanan naman, pakita na naman ngayon eh. Then, pag ito na itong iyan pa rin, nagigat ka ganyan, paso na po sa Davao City, kaya pakita mo na po sa may basunod sa order sa Davao, ito na yung wala po nung ka ng travel authority. Kaya, ano yung maliging pangayon dito na ito is the responsibility. We have to remember, this is siya lockdown, hindi na po siya siraan ang Davao City. Ang gusto lang natong may tabulo, yung mga kinin-inform na requirement, para matang kinin-predictability sa mga tao na gusto mo sulod sa
Davao Region. Dili lang Davao City, sa Davao Region. Aron dili nato pugnan ang mga paningkamot nito nato is pagbalik sa ating ekonomiya. Sa makinasito mga tanaw na naman tayo ang buwan na pagbalik sa ekonomiya o dili na predictable. So ang mga transaksyon na sa Davao, hindi pa na kumaklaro kung sa mga bahagi sa pagsulod. So muna na ibang nagkawala muna ang kanyang isa sa mga nagtusaw natin ngayon sa isa sa Davao, si Mary Day Sarara, meron din na ang uniform ng punto na ito sa border. So kung ito na layo yun na huwag karoon, ang ibang nagkagang resolusyon, I think na masiguro may kopya sa resolusyon. Pili siya, dawat ng pili siya sa mga LGU para imuong executive order. Okay. Nakukunta ang mga local government units sa kining Regional Task Force Against COVID-19 dito sa Region 11. Aron, magsabot sila ganun sa i-implement kung how long na siya i-implement. Sabot ni ini Director, wa pa'y eksaktong petsa kung kano sa magsugod kaya magadepende kani sa ipasang resolusyon sa matag LGU. Correct. Executive order lang. Kaya ito na may implementa ang resolution mo. Ginagawa na may balaon. Mga maka-epekto niya na. Sa balaon niya na. So, executive order sa local executive sa mayor. Pero kinahanglan, so, uniform ang implementation. Dili sila maglahi. Magbase sila dito sa gipasang resolusyon. Correct. Ang mga tao na palitan dyan sa inyong region, gusto sila masunod sa Davao Region, di na nasa sila na masunod na ng boundary, kaya nga lang makitaon. Okay. So, kung nagkagay, natambong nagkasawa sa inyong pahinti, na isang-isang na lang siya, so, kailangan lang mag-present siya ng PCR. Pero muna siya din, kaya naka-appointment siya sa doktor for check-up. Pwede ba kasi through electronic or online naman ang appointment karon, ipakita niya katong text lang saya sa doktor o ilahang sa tawag nini ilang conversation sa doktor, pwede na bang mahimuning basihan? Okay. So respetuhan gusto silang matanaw sa dagat rin sa Davao Region. Inanglan sila na ito na sila booking o gapos sila negative artificial. So, kini sir, diri sa mua, daghan diri taga Caraga, Davao Oriental o taga Davao Oriental, no? Diri sa, especially diri sa Yaqui. Halimbawa, muuli sila sa ilaha. Unsay mga kinahanglang requirements aron na makaagi sila sa mga lugar, for example, pasuod diya sa Davao del Sur, padulong ngadto na sa Davao Oriental kay tumoy-tumoy man eh. Yan ang deadline. Ang PNP, itaasa na mo sa pag-populate. Kung asa siya gika, kung talagang matamok lang, matamok lang sa Davao Region. Namay tagal ng oras, right? Balitan kung gika ka ni kanil na border, pabunta siya mga 8 oras, dapat ang checkpoint dito sa may Boston, kung kuha na mo, text na rin. Tapos ka mo after mga 8-9 hours dito. Except kung nanay mga rason na nadautan, ayun na ro, may pagkita lang kung masumitanin po. Inigtabok dito, okay lang lang siya. Pero kung wala na rason, i-hold yun pa rin. Hindi mo kakawas. So, wala na lang. Kahit nakakaroon, kibunta na schedule naman ng mga kapulisan, nasa kagitan, kagitan pero yan, kagitan pero nasa na boundary, kagitan, wala lang, nasa tamot-tamot. Pagbala nila pila ka oras. Dapat nakatamot ako na rito. Ang ginahimo, sir, diri sa amuha kaniadto, katong gikontrol na mga border, kada muagi lang, tagaan sila mura og kanang ticket, then i-surrender nila, inag-abot dito sa lugar kung asa sila muagi o asa sila muadto.
Inga nang ginabuhat. So, sa inyo ha, dili inga nang sistema. Bago kayo nang idea, Luis. Alam ko na ako na ako na mga text messages ko. Mas kay kung tanaw na to sir, murag mas dali no, dali makita o dali matrace kaysa kadaghan ba naman nga muagi kung text lang imuhang bantayan, murag maglisod man siguro o sigig bantay dito sa text. But anyway, ado naman tayong mga tao nga gi-assign siguro ni ini sa mga naka-schedules na sir, kay ang uban mang good before sa gipatuman or before ning order nga nigawas kining guideline, ado na nay mga schedules. For example, mga pamilya nga mo bakasyon mula Agde sa Davao kay mamay pinaka dool diri sa mga sa probinsya o pinakadali pod no, unsang ilang pwedeng buhaton nga nakadawat na sila og accommodation na confirmatory dito sa ilang atuang mga lugar. Kung na kung na reservation mo eh sa araw ko no na sa mga kinahanglan pag-iapon sila mag okay. Sila ang responsible to inform kapag sa authorities na sila ang mabisita ng mali. So sila ang mag-facilitate para magkasunod ang ilang bisita. Okay. Kabalo na sila sa ilang responsibilidad. Pero ang sa mga border nga agian ni ini, halimbawa gikag Cotabato Province, pangitaan pa pag-iapon sila o negative result sa RT-PCR test o wala na? Mabot sila yun na rin. Pinanon nila dyan. Okay. Pero sa karon dili pa ni. Wala pa ni. Dilipa. So gina-expect ka next week ka ipatuman na ni. Iwala pa na ito itong buwan kaya regional director naman sa Department of Civil Defense sa regional task force against COVID-19 sa regional level town pa. And then ako na siya pi-contact ng PA sa aking kailangan na pagka-meeting na sila sa mga mayor aron kung kanusan nila ni Limitaro Juan. Ang Davao City ni Concord na wala kong siya sa oban ng mga LGUs para dungan daw sila pag-implementar. Okay. So, klaro na ko sir ha. Sa pagkakaroon, kini nga ito ang ipagawas ng guidelines, wala pa na ginapatuman. Magdepende na yun sa mga LGU. Guidelines pa lang, oo. So after sa meeting ninyo next week, expect nga doon ay mga changes o doon na ay fixed nga date kung kanasagyan siya sa sugdan i-implement. Ah, sir. Salamat gid kay at least naklaro kini nga mga butanga kay daghang kayo ga pangutana diri sa mua kung unsa ba gid ang dapat nilang buhaton, especially katong mga naka-schedules na no nga moadto gid sa Davao o ga katong mga non-essentials nga mga travel. Dito sa mga essential way problema kay kabalo na sila daan kung unsa mga dapat nga ipresenta pag-abot nila sa mga checkpoint. Salamat gid ko kay katong nagagi kay ang mga tawo. Para ma-inform po na ito ang musulingan ng mga probinsya. Dili nyo kung itong mga kaka na isuri-suriya lockdown, mga word na partial closure, registration, etc. Maurang yapon, i-review lang na ito para predictable ang ito ang pag-ani sa itong region. Kaya di po na makahatak ng asur sa mga perintamon na makabawi o makabarong kung balik na sa ekonomiya. Kay sa kasamtangan mura og kining nagaubos na gud no ang kaso sa COVID-19 diha sa inyohang rehiyon gawa sa ubang lugar nga nagasaka pa tungod sa Kita nak melakukan sarapan. Kita tidak boleh kesal dulu.
boleh negatif atau PCR. Contohnya saya pilih tak ada cuci lebar, boleh dia senang betul atau masih sanggup betul atau pasal lagi saya buat sedapau di sini sekarang masuk. Pastila. Duhang rason nga nga dili sila mo agig proseso una gastos siguro pero kaya mo siguro lang gastos ikaduha ka ng hassle mo nang ilahang ginalikayan. Namay doon may 12 hours makuha din mo pero pabalag ako ba si Kumil? No mga kuhan gusto ni mo ka ng sa tawag da i-priority ka nalikano ko sa hapon hindi na siya. Alam ko lang dito, nasisita na mag-offering pagkata ko for sense na initiation para sa remember na 80% sa mga recorded asymptomatic. Masabal ko lang sa mga mauli ko lang matumatuan. So, dito sa Davao City, medyo hindi siguro na mong katawag na natutro na lang mong nanda na trend sa mababa. Ang amo na lang sure na ito na di ba gina ito na malikayan rin na makasunod. Makasunod na gina siya sa usawa na ito. Ang pinaka-importante na ang facility na ito sa health ni Hong Kong. Correct. Maparihan siya ito sa uluwa sa mag-imo na lang mag-attend para ito mga isolation or ng ICU. Para mag-attend ito sa ICU. Kung kayo na ang karoyong gawa na hindi na kaya sa yung sistema ang pag-demand ng pag-sakipon. So, ang mga ko nag-iakayan sa kataro, i-accept na lang sa dating mong lang na yung infection ang pagdaliis na tapos ni siya. Pero, habang i-control, aron na kung luna may infection, kaya ang nag-respond, kaya ang imanod sa ato, mga health facilities. Sir, salamat yun kayo sa higayon. Naghihatag ni mo ni atong programa. At least, naklaro ang tanan kalabot ni ining ato ang pagkampanya, ano, batok ni ining COVID-19. Thank you so much po sa time. Salamat kayo kayong buntag. Mga katinig ninyo nga nabati si DILG 11 Regional Director Alex Roldan. So at least no natinaw nato medyo dili maayo ang iyang signal pero klaro man tong iyang ginasulting ang mga LGU ang ilahang basihan sa paghimog resolusyon kining gipagawas no nga guidelines o wala pa kini gi-implement kay mag-meeting pa then magpadungan og pagawas kung kano sa ang final implementation ni ini pero importante diha kung dili man lang importante ang imuhang lakaw mas maayong magpuyo og balay no kay sa tinuod mga katinig ang problema ginato karong panahuna grabe ang pagsaka sa ihap sa COVID unya duna pay mga bagong variant karon sa may Jensen katong tulo ka kaso sa na monitor no nga UK variant may nalang kay nakontrol dayon sa LGU nga nitabo sa may barangay San Isidro direpod sa probinsya sa Cotabato katong nga nahitabo nga insidente dira sa may President Rojas kung diin taas kay nga kaso hinungdan karong panahuna ginapatuman katong skeletal workforce sa ilahang nga mga empleyado kay tungod daghan pod ang naigo sa ilahang nga mga empleyado ni ini no laliman ka nga 50 kapin ang nagapositibo no sa RT-PCR tests pero dito sa antigen test kapin 80 mga katinig tungod sa mga social gatherings no so mao na karon ang wa tay mahimo kinahanglan gyud nato
tumanon, no, kini nga sundon, kini ginapatuman sa atong gobyerno, kay pinakaimportante manggod niini ang makontrol dayon ang kaso sa COVID-19. So diri sa Davao area, especially nga kita wa man tay-laing madaganan o adtuan, pinakadol sa tuwa ang Davao manggod kay silingan na, no, dia after makilala kuha naman na Davao region na, no. So pangitaan ta diha og bisag unsa nga mga dokumento, ilabi na kung non-essential, kinahanglan sigon dito sa gipasang resolusyon, magpresenta ka og imong RT-PCR test nga negative, no, with kana siya imong ipresenta, nagikuha nimo ang resulta ni gawas within 72 hours. Kung after 72 hours, no, wala na, paso na, no, dili na siya i-recognize. Unya, kabalo kita, mahal, no, magpa RT-PCR test nya dugay pagyud magawas ang resulta. Dere sa toa sa probinsya wala pa katong gina sulting, pwede na diya sa Amlang District Hospital, wa pa man taon, kulang pag dokumento, no. Mo na ginapaspasan karon sa IPH o Cotabato nga makapasa og mga dokumento aron na pwede na magpa RT-PCR test diha. Karon napagyapon sa Cotabato City dito sa Cotabato Regional and Medical Center. Nya nakasulay ko dito mga katinig, kung naaka sa ospital within 24 hours magawas. Pero kay kung dili ka na-admit sa ospital, naa sa mga 3 to 4 days pa magawas ang resulta. Dugay-dugay pa, no? Anya, balik-balik ka pa. Ano, Andre, naman pwede rin mga private sa kidapawan, pero pilapod. Perti pong mahala. O, sumunang uban, mapugos, magpamiki na lang, no? Grabe po, pati mga opisyal sa gobyerno nagapameke, no? Ay, intawon. Alas 6:27 na ang ato ang oras. Okay. Muna siya, oh. Ang giklaro diri sa DILG, alang sa mga dili residente apan dunay importanteng tuyo sa Davao Region, kinahanglan lamang magpresenta o pamatuod sa biyahe sama sa medical appointment, referral o bisan unsang dokumento nga makapamatuod nga essential ang tumong sa pagsulod. So kung doon na kay appointment sa imuhang doktor kay gusto ka magpa-check up, katong inyuhang communication sa inyuhang doktor, pwede itong ipresenta sa checkpoint kung kamu harangon. Kay alangan, wa may ang sistema karon nga pinakadali, no, electronic man ang appointment ni ana. So kato pwede ipakita pag-abot ninyo sa mga border, sa mga border control point, no, diya sa Davao area mga katinig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. O nang lisod yun na magkasakit karong panahon na busa, palikuna na ito ang immune system o pang depensa kay maore bugtong makabatok ni ini mga katinig. Ang Yaki Herbal Capsule, dako ang matabang para mamahimo kitang himsog. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan na ako sulit mas, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, yung gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na panahon na kung di-try ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, di-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor, nga ano daw nga, negative ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan. Pinaagi niini, matabangan ka aron nga mukita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, ug probiotics na makapapaspas sa pagdagko, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, ug makapasinaw sa panis. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds, ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
Available sa tanang mga AgriVet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipailalila. Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate. Kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural o mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Panas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium muabag pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kapayo, kanunay pakan-a o MM Face Premium. Aron paspas ang pagtako o maayong resulta, MM Face Premium maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:32 na mga katinig ang atong oras. Adunay bag-ong kamanduan karon, no, si Pangulong Rodrigo Duterte ngadto sa mga dili mosulob og face mask. Oya, kung face mask gibutang dress bukton. Kay alangan, sabi sa nasa nimo ibutang, no? Mapilit pa lang og dito sa adunay virus, lisod na, no? Kinahanglan ang pagsulob sa face mask hilabi na kung muadto ka sa mga daghang tawo, no? Importante kayo na sa meeting sa IATF Cotabato na itong nilabay nga adlaw, mismo si Governor Katamco nisulti sa IPHO o sa IATF nga ang pagsulob sa face mask kinahanglan. Pero adun yung mga lugar nga pwede po i-consider, naglakaw ka, nag-inosara, wa man kay katapad nga nang mag-face mask pamangka, no? Wa may makatakod sa imuha nga virus. Kay daghang mga tao mga katinig hangtod karon wa pagyapon naka-adjust, no, maglisod og ginhawa nga dunay face mask, especially katong mga dunay problema sa baga. Oo. Kinahanglan po nato nga presko nga hangin, importante gyud na. Oo. Pero kung naka sa mga matao nga lugar at tugani ka duna kay mga bisag isa duha lang duna kay ka istorya, sulob dag face mask dayon. So asa pinakadali ibutang ang face mask na sa siko. Dili maayo. Oo. Pero mga katinig, ang gisulti ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi, ipadakop sa pulis, ipapreso, human maimbestigahan, no, katong mga wala nagasulob sa face mask nga kinahanglan gyud pasulubon, hilabi na, no? Kung naa sa mga pampublikong lugar, o klaro ni ha, sulubon maayo ang face mask kung naa ka sa mga pampublikong lugar. Kay dito man ang nagakahitabo mga katinig ang transmission. Pero kung naglinusara ka lang, wa may makatakod yung tao ni mo, no? Kay droplets o kung sa bato, katong airborne na ang transmission aerosol, no? Ang transmission sa virus mga katinig. Nariski na pawan, no? Daghan pa mga lugar nga pwede mo ka maglakaw-lakaw o mag-inusara. Pero kana lang, importante nga mutuman kita. Sa karong panahon na mga katinig, ang usa sa mga suliran nato, ang ingon sa mga ospital, kulang nag-supply sa mga dugo, no? Kaya tungod daghang kayo ng inahanglan, ikaduha, daghan po ang dili makahatag, bisag gusto nila muhatag, dili makahatag. Kaya tungod sa mga proseso nga ginapatuman, aron malikayan,
nga matapdan sa virus. Ako regular ko naghahatag og dugo every 4 months pero tungod din COVID no, dili na pud regular na kay depende kung asa ang adunay mga bloodletting. Kagahapon ang mga empleyado nga miyembro sa Metro Kidapawan Water District Union of Employees nagpahigayon sa ilahang bloodletting kadungan sa ilahang 7th year anniversary no. Atong makinabi karong buntaga ang ilahang union president si Charlie Lumagod. Sir, may buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Mayong buntag, sir, Loy. May buntag, sir. Ilipina sa ito ang mga soaking terminal sa ito ang istasyon sa Joy FM. May buntag po, sir. Kining gipahigayon ninyong bloodletting, unsa ni sir, regular ba nga ginahimo ni og murag among nasayran ang inyong schedule kagahapon murag pinakalit? Unsa bang nahitabo, sir? Tinuod na, sir Roy. Kay anamo amang kong plans and programs sa union. Sa line-up na gining blood-leading activity na mo kada tuig. So last year, wala may nakakandak o blood-leading mood sa ito ang panahon, may pagpusog sa ito ang pandemic. Then karon nga year, actually, ang amuang pag-pay schedule, puro ka ng kwana, ka ng dool na sa schedule yun sa amuang anniversary. Kaya actually, ang amo ang plano sa itong January sa mga festival. So, wala may kamalong na okay na po day ang ito ang blood center yung mukandak niya po ng blood-leading activity bisan nining ang panahon sa pandemya basta magasunod lang sa ito ang protocol. Ang kamatuuran ni ini, karong panahuna, kung doon na kay pasyente, lisod mangita o dugo kay ang sistema ginapatuman sa mga ospital, tagaan kag dugo pero katumbas ni ana huli pa nimo og duha ka donor no. Kana gibayaran na nimo ha pero kinahanglan pa nimo hulipan katong imong gikuha nga dugo sa blood bank. Mao na ilang sistema nga ginapatuman karon, especially pag abot sa mga public hospital. So buot pa sabot ni ana, importante gyud nga duna kay ikahatag nga dugo. Sa inyong mga empleyado kagahapon, unsa kadaghan pod ang na-produce o nahatag nga dugo ngadto sa blood bank? Sa pagkandak na mga hapon sa blood eating at Philippine Sir Loy, actually daghan kayo ang nagdila na naghatag ng interest na magpakuha yun sila sa ilahang dugo na makaabang po sa itong mga nagkinanglan o niya o dugo. Apan, tungod lagi kay iagi man itong screening ang ato ang magpakuha, ang uban, na-disqualify tungod sa mubuang nila ang blood pressure. Ang uban, taas po ng blood pressure. Kaya na po yung uban nga during sa ilang interview, nakainom ng gabi eh. O ganang nakakaunog sa itong uban, ganang magkatambok. Tawag na itong mga pating mga foods. Itong during interview nila, i-disqualify na sila diretso sa katong nag-i-screen gapon. At doon na po ba yung mga empleyado, sir, nga natagaga bakuna na o wala pa? Mga senior citizen? So far sa mo ang opisina, sir, Lori, ay duha na mga nakakakuan, nakakabaksin. Nag-donate magyapon sila. Kaya ang pangutanan ako, diri, katubang na pabakunahan na o COVID, pwede bang mo-donate o dugo? No? So, unsa to nga senior citizen na ito nga natagaan, nag-donate ba usab sila? Wala po? So far, sir, Lori, wala na. Kaya during sa pag-start na mo gapon sa mo ang activity, ipangayuan na mo o kaning orientation tong representative sa blood center. Kung sa iya nang gihatag ng explanation, dili pwede kuhaan ng katong bago na pabaksin. Kaya naayos kay ginahulat nga 28 days at itong i-explain sa taga blood center nga pwede siya magpa-extract na kodong pinangkuhan kay napakunahan man siya. So, sila yung mga provision nga
hindi siya pwede makuhaan. Oh, so after na makumpleto niya katong adlaw nga gitakda, sigun sa unsa tawag nini sa klase sa bakuna, no? Kay ang usually within 28 days man ang second dose gikan sa first dose nga paghatag, pero pareha sa uban nga natagaano ka AstraZeneca nga duna pay issue karon, wala pa nagawas katong guideline kung ipadayon ba, pero ang sulti within 12 weeks pwede pa daw ihatag tong second dose. Subot pa subot niya na maghulat pa siya og pila ka adlaw usa siya makahatag og dugo o bulan siguro, no? Mao na siya. Murag mao na ang explain sa katong taga blood center gahapon, sir. Eh, isod man po daw kung hindi sila masunod sa ilahang sa mga pila ka mga pila ka bag, sir? Pila ka bag ang nakuha kagahapon? Na-extract kagahapon? So far, ang nakuha na mo gahapon, sir Loy, nasa 15 bags. 15 bags, tag 500cc ang matag bag na ini, no? Yes, sir. Oh, dako-dako na ni. At least, doon na 15 bags, no? Lusod na pangitao ni. Tama yun, sir. Kaya kung ato ang pasihan pagkaroon sa panahon sa pandemya, ang uban mga god, wala na mo gina-allow na mo participate sa mga activity gapon. Kaya ang mo ang ipatize gapon na closely empleyado lang yun. Kung nga mo gani masagul ng mga outsiders, katong mga close friend na mo umang close relative lang yun para malikayan po na to ang kanang paglaganap sa virus. Kaya mo manay atong ginalikayan po karoon. So gisunod yun ninyo ang katong health protocols nga ginapatuman? Yes, sir Loy. Amo yun itong ginasunod ang mga protocols nga dapat sundon during sa amo ang activity kay para malikayan ginato nga naay mga mahitabo nga mamay. Unsa sulti sa blood bank? Unsa bay proseso halimbawa o sa ka member sa pamilya nang ginahanglan sa donor, paunsa bang proseso ni anak kaniadto ang Red Cross tagaan kag card? Karon mo regular naman naghatag og card ng Red Cross nga donor ka o naghatag kag dugo nga pwede nimong sa matawag na, i-withdraw o pangayoon kung manginahanglan? Sa ilahang process karon sa blood center, wala sila gahatag o card. But ang ilang ginahimo karon, nala sila isang monitoring dito sa ilahang system na in case na katong na mag hangyo o dugo, ang katong nakuhaan ang mugamit, libre gid siya, sir Loy. Okay. Okay, na lang yung record dito. Yes, sir Lord. So, kung halimbawa ang mo-appeal na sa ihang mga pamilya, ang ilahang process, pabayaran nila itong processing fee sa ilahang pag-interrogo para mabalikan para nila sa ilahang. Bayaran ng processing fee plus magdala pagkaglaing donor. Iyan sistema, di ba? Wala sila gusto. Wala sila gusto. Wala sila gusto. Magdala o laing doon. Tapos ang nila lang, bayaran lang itong processing fee. Basta di itong nag-donate ang ugat. Kaya ang uban ni Ana, halimbawa, katunang inhanglan good kaayo niya, wala naka-donate, pa doon sa barangay. Pangayo ka rito o certification sa barangay. Kaya ang mga barangay, gina-require naman sila karon nga maghimog bloodletting activities, no? Kay para sa panahon sa panginahanglan adunay madali-dali nga makuha nga dugo. But anyway, salamat jud kayo, sir. No, unsa gi ikaw nakahatag po ka, sir, gahapon? Wala. Actually, dati, sir Loy, nagadungit dugo. Aha. Pag-start pa na mo diya sa opisina ng pandag ko dati. Regular jud ko ibo yan nagahatag. Kaya lang niyabot sa punto nga itaas na ito ang BP. Napalamihan ka o? Nagkaroon tao kanyang maintenance. Bawal na. During sa mga screening, hindi kinikita makapasa. Pero dati, nagkapakuha nito sa Rurik. Hindi na't mag-usap aminan mo nang makadunit ka. Correct.
makuhaan ko kaong dugo nga makatabang ko sa katapos na hitlan. Gawas nga makatabang ka, ang nakanindot niya, kaya ako regular, mga itong sultigin ako ganyan, regular ko naghahatag o dugo every 4 months. Gawas nga nakahatag ka o hinabang sa laing tao, sa imo hapong kaugalingon, kay ang dugo, kung dili ni mo na siya ihatag, mamatay rin na siyang kaugalingon. Pero pag nag-donate ka, after 24 to 72 hours, mabalik na itong nawala sa imuha. Inga na kapaspas. mag-produce og dugo ang ato ang lawas. Subot pa sabot ni Ninay daghang benepisyo ang pag-donate og dugo. Sir, salamat yun kayo sa higayon nang ihatag nimo na itong programa. Yes, sir. Daghang salamat po sa inyo ang atyon o paghatag sa kuwa o kaning privilegio na makahatag sa may informasyon na binasa sa itong mga naninaw karon. Sir Luis, huwag ko na lang siguro po ning privilege para magpasalamat. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa mo ang mga board director uban sa management na kanunay yung nag-suporta o nag-approve sa mga proposal sa union every time nga naan yung mga activities na i-conduct sa mo ang opisina, opisan basta sa nang amo ang dinagawa nga outreach. So, nagpasalamat ito ng dakwa na sa ilang pagsuporta sa mo ang union sa amo ang opisina. Oo. Sir, o ikaduha, Sir Loy. Opo. Ako pong ipasalamatan itong mga takuhaan gapon, itong mga nag-donate sa aswang graduating activity. Nga ihatagin sila kaisog sa pag-donate o sa paghatag sa ilahang sariling mga kuhaan sila. Okay. Dagan ba first timer diri o mga regular na po sila nga naghatag? Dagan yung first timer sa gapon na nakuhaan sa Lloyd. Kaya ang uban ng gumawin ka itong mga dating na nakuhaan, pag-abot sa training, na-disqualify. Oh. So, mga karaan lang na mga nakuhaan din gahapon, itong mga regular yun yung mga nagkapakuha. O gani, naaman tayo mga kaubanan diya sa itong pinang na mga balonier na po sila. Sa panala sila mga certification na dawat sa report. Alam niya sila sa pagdudot sa... Ang uban niya na, katong mga first-timer, siguro pagkakita sa dagom, hadlok na, kay murag kadako sa aguha. Katong pangtahi sa sako ba? Nga na, kadako ang dagom. Pero may, ang sakit na, murag magpinaka ng lamigas actually, no? Sir, salamat yun sa panahon na gihatag niyo, huwag mayang buntag. Sir, salamat po sa higa yun. Nakatag niya may informasyon para sa atin ng... Ah, sir. Thank you so much po. Mga katinig, inyong nabati ang union president no sa MKWD si Charlie Lumagod. So at least no 15 na bags 500 ml no. ML ba to, tama ba? Ang kadausa nga ginahatag no. 500 cc. Oh, 500 cc, I'm sorry. Ang matag usa nga ginakuha sa kada bag sa ginakuan og dugo. So kanang 15 daghan na kayo na no. Dako na kayo nagtabang sa mga first timer actually. Ang unang kahadlok nila labi na dili anad sa injection kay dako gyud ang tinuod ang dagom nga itoslok sa imuhang kining subani kining dool sa siko kining luko-luko. Di adapita itusok na pinakadako nga ugat diha. So mahadlok sila pero inugtusok na, wa may sakit na no. Ang primero lang kay murag yung pinakagdako nga lamigas ang ihang kasakit kay imong bation. Unya ang uban maka-experience pa og galipong labi na kumutindog dayon pero mo nang ginakuan ang uban ayog tindog dayon pahuway sa hangtod nga mulamin ang imuhang ang ilahang pamati. Actually sa mga naga-donate mga katinig, regular nga naga-donate, bago na sila mag-donate no, matulog gyud nag-insakto at least 8 hours or more than 8 hours ang pagkatulog ni ana niya kaunog healthy foods, walay tambal nga inumon, walay bisag unsa, walay alcohol nga inumon bago muhatag og dugo no. Mao na ang number one nga requirement. So kung willing gyud ka makatabang sa uban, dapat ka mao ginahimo gyud no. Kaya ang uban tungod sa panginahanglanon, mamutbot na lang no, kay kinahanglan magyud makahatag og dugo labi na sa mga emergency na sa ospital.
umutbot pero dili na masayang lamang god kay inigabot dito sa screening sa ilang blood bank sa laboratorio makita man gud na nga dili pwede igamiton ang dugo nga gihatag so mo na sa gina-discourage pud ang paghatag sa mga nagapamutbot unya ikaduha lain-lain ang partner no bawal pud na nga mohatag og dugo kay basin dunay age ang katong donor nga posibleng mapasa dito sa uban. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:50 na ang atong oras. Mubalik atong programa mula bayan. Pipila ka mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato, ang iyang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months ako na siyang ipainom og Yaki Vitamin. Niya nga haplas po na niya Yaki pod niya oil. Nakaroon niya basta ng taon, nabustos na in taon. Yan ang Kidiaki Vitamins o Yaki Liniment Oil. Epektibo yun na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Asked Questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sa yun ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet, tumod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi iya nag-aaper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Ako may experience sa paggamit ako sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon din siya. Dahil ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra ito siya din. Ano ulian ko siya? Gutog yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang ito lagi. Daghang tambal yung kiyan. Isang tambala, sir? Panamox. Panamox. Okay na kayo. Panamox, guys. Parehas ako sa mga beginners. Payag yun siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Mga katinig, alas 6:51 atong oras sa samtang sa pikas bahin sa alain natong mga pakiginabi na sa linya sa itong komunikasyon ng atong Chief of Police sa Kidapawan City, si Police Lieutenant Colonel Ramil Huhilia. Kagahapon na doon ay joint operation no? Ang tropa sa City PNP o PDEA o na-aresto kining high value target individual nga dugay po gi-monitor nga involved sa pagpayuhot sa illegal nga droga. Sir, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, good morning sir. At saka sa nakikinig sa inyong programa. Oho. Maari ho ba nating maibalita yung pong nangyari pong pagkaka-aresto kahapon sa isang HVT? Yes, tama po yan kahapon. Ito ay joint operation ng PDEA. Actually, itong subject natin ay umiikot ito ng pag province wide kaya medyo nahirapan yung ating idea na ma-intercept dahil ito ay palipat-lipat. Actually, target din ito ng Mlang Municipal Police Station at yun nga, dito siya nalagi sa area natin kasi nga dito sa Kinapawan City ay pwede silang magtago siya kasi hindi kagad sila mamonitor. Yung suspect sir, nagngangalang Marco Barrera, tama ba 'yon? Yes po, yes po. At taga saan ito? Taga-Tagam lang o taga Kidapawan po? Actually taga Kidapawan ito pero nag-ooperate ito outside the Kidapawan City. Oo. Yun po ang kanyang operation. Saan po siya naresto kahapon, sir? Dito po sa corner Guillamarso, Bonifacio Street, diyan po siya nahuli. Yun nga, itong operation niya ay palipat-lipat. Kaya ito naman talaga yung usual na ginagawa nila ngayon. Maliban sa online na transaksyon, ganun ho yung strategy na kanilang ginagawa. Ano ho yung mga nakuha po sa kanya? Yes, yung suspected sabo, ano, na more or less, nasa 1 gram po yung suspected sabo. At ito ay amounting to more or less sa 6,000 plus. Yun po yung market value po ng nauuwa sa kanya. Mayroon bang ano, pending warrant of arrest ang nasabing suspect maliban doon sa bypass operation na isinagawa ninyo? By determine pa namin itong warrant of arrest niya kung ito ay existing. At so far,
yung kahapon operation, doon lang po nakapokus sa itong illegal na buta. So ano ho yung kasong isasampa ho sa kanya? Of course, napapasok siya sa Section 5 at Section 11 po dito sa dangerous drug na RI-9165. Yes po. Sir, maraming salamat po sa mga impormasyon. Magandang umaga. Magandang umaga. Makatinig si Lieutenant Colonel Ramil Hohilia, ang Chief of Police sa Kidapawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. HVT, no? High Value Target. Katong si Marco Barrera nga nag-operate dire sa Tibuca Probinsya sa Cotabato. Buot pasabot ni Ana, mga katinig, ang connection ni Ana halapad kay makatuyok man siya, no? Sa gilanlaing mga lugar dire sa probinsya o makapayuhot og illegal nga droga. Alas 6:55 na ang atong oras. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home away from home. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release, ug mukita kapag 500 pesos nga komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitaan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City, ug matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa high blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, isa tiguwang na after lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ug retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork, and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 6:58 na, mga katinig, ang atong oras. Kadyo ta atong hisgutan kining pag-abot sa mga bakuna o mga nagakahitabo karon, no? Kaya gipakansila na ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Chinese Ambassador ang pagpadala sa Sinopharm COVID-19 vaccine. Kaya nga no, kung sa baday nahitabo, mga katinig, kining Sinopharm, ano ang gigamit nga bakuna sa mga PSG ni Pangulong Rodrigo Duterte. Munang sahay makalagot, no, kay gusto nato maging halimbawa pero bad example man. Kay ngano? Sumala sa Food and Drug Administration nga
kining naasoing bakuna nga hinimo sa Chinese pharmaceutical company, wa pa igi-issue nga kining emergency use authorization, no? Ang gobyerno alang niini. Pero nganong kiniman ang gigamit nga bakuna ngadto kang Pangulong Rodrigo Duterte? Unya, pastilan ng tao, no? Mawalagi na. So, para mahilom daw, dili na hinungdan sa samok pa, ihanggi aghat ang kining Chinese ambassador nga ayaw na magpadala og bakuna. Kay gikatakda nga magpadala kini og 1,005 doses ba? Ang Sinopharm vaccine, no? Alang sa katauhan. Oo, pastilan in tawon. Believe nun ta, no? Wa, manon na itong believe ni Hining maong sistemahan, no? Kung diin kita mismo wa nagasunod sa gusto na itong ipasunod sa katauhan. Ay, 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 ay. So, mo na siya mga katinig, si Presidente, nakadawat og dagang kayong kritisismo gikan sa mga kritiko ni ini, kaya sumala pa sa mga medical expert kining gihimo sa Presidente, dapat maging good example. Pero unsa man, bad example man ang iyahang gihimo in tao, nagpadala sa iyahang mga PSG nga mo inigamit. Muna, patingala ka ingon sa FDA kang Secretary Domingo, wala pa iyoy na o wala sila nakabalo sa gikan ang naasoy nga bakuna. Unya, ang mismong nagturo kang Presidente Duterte, si Secretary Duque, no? DOH Secretary. Subot pa sabot niya na mga katinig, mismo sa ilahang opisina, wa sila nagkasinabdanay. Wa sila maayong komunikasyon. Maunang dako kayong suliran sa tuang nasod niining pag-handle sa kaso sa COVID-19. Kay kanya-kanya man, no? Kanya-kanyang luwas sa ilahang kaugalingon. Oh, siyempre kay si Duque man ang nagaturo kay Presidente. Unya, gipagtanggol po ni Presidente si Duque. Si Duque, dagang kayo mga kontrobersyang ginakaatubang mga katinig, labi na sa mishandling niining kaso sa COVID-19 sa atong nasod. Wala kita igong oras. Musunod na alas 7 balita. Dagang salamat sa kanunang pagpaminaw ng programang Tinig ng Bayan. Thank you so much mga katinig. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Parang ka muna kapaminaw sa 105.7 Joy FM.